Yung akala mo na invited ka pero mukhang hindi pala. Yung kumakain ka na pero tinititigan ka pa nila. Yung gusto mong kumuha pa ulit at kumain pero sabihin mo na lang busog ka na dahil nakatingin sa'yo ang mga mata nila. At yung salad, tinatago pa sa kwarto dahil para lang daw yun sa espesyal na tao. At kung may BH man, natural, pansit ang sayo. Sosyal ka kung lechon ang padala sa'yo. Na-experience mo ba to? Sus, tuwa pagitilo. Topay tilo. Sunod sa mag. Grabe rin tawanan ninyo. Kasi nagbutang anak dira dili. Ala, kailan mo na? Kaon lang kaon, may dalanay. Grabe ni. Oh, dala pa giniyang ayaan. Mura giimbitar wala ra ba? Dami. Nagtabo naman kami sa dalantan guys. Magpakaon dili sa panumboy oy. Nunsan mo tama. Dili mo ka imbitado god. Dili kami tado. Pagkaon tanan. Pakaon mong ginatanan di ba? Oo. Hiniuban sa ko, kung libo ka sa amo ah. Guys, baga igining nang bulkit ba ganina ra kay gini ba? Hoy, undang na diya. Ganina ra kay kadiya ba? Ang uban no, nangulay ng uban. Sige mo video sa kuha ba mo. Ikaw, Uli na nito kit. Ganina lang kasi kaon. Niburo tali. Niburo tali ko. Unsa na oh, ba imong plato? tanawa na, napay tail sa likod oh. Hoy, ha? Asa yung tiyan yan ni Day? Day? Ay, yan na. Anong tiyan ni Bay? Anong tiyan? Saan? Hey! Anong tiyan? Huy, undang na ganina raman kasi kao na. Ang uban, nanguli na, ikaw apa? Napay tilo, napay likod oh. Wala, siya man ang gaburot ng tiyan ni mo. Dibi? Tanaw siya nato ba kay... Sus! Huy! Magpakaon lagi mo kay pangilabot lagi mo. Ayaw na. Sa, bukog mo ni. Kung sa mga... Na. Sa mga nang bukog ni mo. Ako na yung dalawang nanay na kay. Ha? Hindi pa ni sabawan sayang kayo. Huy! Unsa? Pati bukog dalon? Asay gigawa baga pakaworo yung kang amigo ah. Ay, video dira bab. Grabe gini kasirok ka tao gito eh. Grabe kasirok doon ha. Guys, napay tilo. Asay kaon tuwa. Napoy salad na ako nalimutan. La, to salad daw. Asang salad mga ayaw salad ang yakan mo an. Damay na ni karon. Uy, ang salad. Uy, kaon lang. Uy, dalanay. Ako niya. Lain Oh? na ni mga Sige, balik-balik. pang manginbad kay mo Muset pa gali gina dili. ka. Muset pinagplagtay ka daw, set oh. Oh, napay salad. Muset pa lagi. Oh, muset pa gido. La. Grabe gini. No? Kusugin mo inom, di mo palit. Uy, pauli na ito ka. Lagi batasan guys kay. Sa video. Sige, lagi batasan kay mag panhi lagi og birthday pero limited ang ilang kaon. Sino ka pa na pa oh? Lat. No, ta plangkaan na naginiikan na niya guys, oh. Michael Zero. Dili na plato ba. Sabi kasi rock nga tao gyud niyo. Undang na oy. Sige video dia. Undang na ba? No. Grabe gigut. No, asa ka ni gikan guys, oh. Kalapok-lapok. Gikan ba siguro ni nanguhong? Safety ng tiil oh. Ngamay na. Surbol ng paniud to ani. Sabaw ani. No, ganina ri gini ba. Puno ay ng plato ganina guys. Karon wa na oh. Basig na asa sa bag siguro ang uban ani. Nao. Huy, undang na ba? Pakaulaw ro mga amigo ni. Di ba na lagi nako ni na hapit naman ni Mahuman? No, giduulan na giro. Kita pun yun. Ana pa salad an. No, oh, nangayo pag salado. Grabe ka sirok ni nga tao kay. Sirok ni nga tao gyud. Asay. Mo si Asay. Asay kaon tuwa ba? Klaro rin eh. Amo ko No? Pila nin tawana. Maya pa ko salad an isa. Hoy, sig pangayo dia. No? Tawan na nga. Uli na oy. Ano yung video ter? Uli na ba? Ganinar mo kay ka ang uban bisita nanguli na. Ina dili ay. Oh, ang bago na napi tiil sa dito nito nga.
May la, Ang nanay maguna ang gisugo mo kung nanay guyang gud mag. napay salad gyud diha. Tanate tate, tanate. No, nang dala pag bisita. Nang dala pag kauban, wa imbita ra. Baga ikinignaw nga tao kay. Tanate. Tanate ta mo ito tuda lain kay sila ti. Na, maapil man kaning planggana apil. Stop na nang video bo. Ay laki kayo. Ayan muli na ka. Tita na tita. Di ay nagpalamo-lamo rin hugas sa plato ti kinabusog naman kadi ati. Oh. To pa Plato na ta. tuwa pa yang auntie oh. Nanata kay. No, nato ah. Daghan na Kanina ko. dulog kang nabili sa balay wala tigi kaon. Kaon lang ito. No, nang dala pag ano. Na, luoy tagay pa kong mga anak. Wala pang imbitara, nang dala pa. Luoy pa mga anak. Luoy di kaon dito. Ako rin Baga ikinignaw ng tawana kay. Ako rin nagkaon-kaon mo niya kung anak wala lugar. Lain kay tate kay nakabantay ko ti kay. Pag abot ato ti kay. Giputol nilang litson te, giputol nila te. O lagi ang nabilin di ay dili sa New Zealand di ay. Gipangitan akong dila te, nawala na dila. Ay ano? Kaya pagramig biit. Hoy, balik ng plato. Ayog man na mo ni Uli oy. Grabe, apil pa bang plato ninyo? Makakaon lang kadiri sa ilati para mga ulawan man lati eh. Maguro man ang ilabang pante. Oy, ang planggana Uli. Sundod-sundod ang video te. Lagi. Kung klaro magana tingin di sa imong likod di ay. Klaro kay tagiro ng susunod na niyo. Hang video eh. Grabe ka kasi Rocky ba? Gisugo ra man kuanin niya oh. Ah, di, Naraman na ako katong imong gisugo sa kuha manang. ay gisugo, hindi ay. Pwede pa man yung masabuan yung kuko. Ay, ikaw ba gisugo sa kuha ni dito? Ay, giuli na. Napato ko kundi. Napit. Nandala na yung pili ha. Tapos. Ay, nagkaulaw diya eh. Nagkakap na sa people kito. Pagsulot sa bag. Ako to lang ihatag ng nanay. Kaya tayo po na kananay. Sama na. Tala daw. Uy, salad pa ni Ugto. Panood ko salat. Ay, diyan man ganyan na Ay, di snack na nakoy kuan nakoy. Nay ka nang Abinaw ang nasa diba? oh. Wa sila kabalo. Nakadala kong sudan. Pura makasilas ko. Sama na. Kadala kong sudan. Hala, walay batasan. Bakag mo na sa iro. Kasi bug. Hindi may baboy mo god. Oh, Pwede mo na to ni sabawan pa. alay na na eh. Tamis na kaya. Di atay. Miss pa yun. Nga, butang kamunggay. Hmm. Hindi ko ano, di gikan sa tiyan. Nalain na ani, oy. Sabawin eh, sabawin. Hoy, cho! Ay! Ah, lain na ani, oy. Sabawin lang na, kaya pwede mo tayo kalamang day. May pay kanina lang isod ang pipino ha. Di ko na na, kay gikas naman tiyan, Sige, oy. mo balik ko kay ganang. Di ko na na, oy. Ibutangan lain na ako oy. apil sa likod. Mura mo tayo ng gabuang. Mugtaon na ako sa ilan niya, bunyag ko siyang anak niya. Ate, Kinailan, magbayad mo man 150 di ay basta mag-apil sa bunyag. Apil dito. Ang bayad man. Laki 150 di ay basta kami para makakaon. Wa man gani kay pliti sa motor na mauli mi way pliti oh. Ako nila pas puro ra man ka. 150 ba bugi? Kwarta oy. Di ko kakaog tarong dito. Ah, samay. Gipalagaw ko nila nakajutra kayo. Oy, oh, unsa man. Sundang ra magid Tigo man- puro kung dalang. tigo man na- Tiguman na naya kay magkuan ko kanang. Butangan ako sa unsa imong gusto ka? Dugan sa ko ng salad. Ha? Sakit- Sakit nga awat sakit magaling mo. salad. Yatag ka ng salad, yatag pero was na kabalo nagsuksukan. Makaon pa man na. Kalain. Adi ko ni. Giputol nila ilang litson niya kasi ang ulo ba pagkawas ng ulo karon. Napatay.
Magsaba. Wah, ni uy, laina ani uy. Tiguman nay. Ay ipakaon ni si Montrabantes ubos. Ay Montrabantes ubos imutan. Ipagutan na to sila dito nay. Ina nga, ni Rayo Sudano, dinala bulkit. Ayun nay, gata ipagutan mo tang nagkalamonggay ba? Sayang kayo. Oh, laina ani uy. Mong sa taan. Lami man lang timpla sa baboy. Mong sa taan ni Iro. Balik ka na na, sir. Buong. Ano kilo? May pipino na lang. Hoy! Buong ka! Alka! Ay! Nahulog yung nahon. Ay! Sayang yan Ah, kani ko kahugawan ni. Hoy! Ada yati na. Hoy! Yawas unsa man ni? Uy, kaluod ani, di ko ani. Uy! Ayun ay hugas nilang nay, magpili pa Yawa, nahulog na Pwede rin naman na siya patang ano ganang. Pwede Di ko ani, gigikaon ni si Ro. Wala manggunan ego sa iro kun. Hugas silang mahugas silang. Makalamong ganyan na to.